Buaya. Buaya. Ang buaya delikado. Halas. Halas. Ang halas naa sa tanuman. Tiki. Tiki. Ang tiki naa sa bongbong. Tuko. Tuko. Ang tuko saba kaayo. Bao. Bao. Ang bao hinay mulakaw. Pawikan. Pawikan. Ang pawikan naa sa dagat. Ibid. Ibid. Ang ibid abtik. Sawa. Sawa. Ang sawa taas kaayo. Bitin. Bitin. Ang bitin naa sa kahoy. Balingkasaw. Balingkasaw. Ang balingkasaw makita sa dagat. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat!